Patay ang 21 anyos nga nagmaneho og motorsiklo samtang naangol usab ang iyang angkas nga SK councilor sa usa sa barangay sa Talisay City. Kini human nibangga ang motor sa usa ka pick-up nga kalit lang ni left turn sa may Poblacion Ward 1 sa lungsod sa Minglanilla. Nahitabo ang aksidente pasado alas 2 ganin ang kadlawon diin ang mga nakamotorsiklo ang gikan sa south ug padung pauli sa Kandulawan, Talisay City. Samtang ang pick-up gikan sa Pasig, Cebu City karga ang maisdang igbabaligya sa merkado publiko sa Minglanilla nga kalit lang ni left turn. Yulagway ang dapit nga dili designated left turn area. Giingon nga go signal sa habig sa nagmotorsiklo nga kusog usab nagpadagan ug wa na mabantay ang milikong pick-up. Hinungdan nga nadasmag ang motor sa left turn nga pick-up. Dead on arrival sa tambalanan ang nagmanihos motor samtang naangol ang angkas nini. Kasong reckless imprudence resulting to homicide ang atubangon sa 59 anyos nga pick-up driver.